Ang pagsinabtanay sa miyembro sa pamilya nga naa ang paghinusol punto nga gipabit sa nagunang magbalantay sa dahil sa usabi sa nagpadayon nga bisa ni Galio. Giatag ang pagdagad sa nagunang magbalantay sa dahil sa usabis nga may nugdanon ang pagsinabtanay sa miyembro sa pamilya nga naa ang paghinusol diha sa pamilya ayon man paghinigugmay o aron mapadayon ang kalinaw sud sa usa ka panimalay nga naa pa naghiusa sa pamilya nga pinasikad sa gugma og pasaylo nga giilamoy nga maoy tinuod nga maghatag og diwa sa Pasko. Kini ang gipanayag ng Bishop Martin Sarmiento Humawa DD at Gris Santos Gamisan di Palamagdungay nga naghatag og pagtagad sa pagpadayon sa bisa ni Galio pagpaganda ilabi na sa pagsugat sa pagkatao sa Batang Jesus nga sama sa ehemplo sa kinaiya ni San Jose nga usa ka masinugtanon og matarong nga tao nga bisan sa mga kalisod og ang misteryo sa kinabuhi ni San Jose nga naa gayud nga nagsumikal sa plano sa Ginoo apan bisan nga nagplano kini nga hilom nga mubulag ngadto kang Santa Maria apan kabubuton sa Dios ang iyahang gituman. Busa may nugdanon nga mudawat sa kabubuton sa Ginoo ang matag bana o ang amahan diha sa banay nga may pakita pinaagi ni San Jose nga may pakita kaniya ang anghel ang kinabuhi ni San Jose nga napuno sa misteryo apan iyang gipakita ang mga bugos nga iyang pagtubag ngadto sa Ginoo pinaagi sa mga buhat nga dili lamang diha sa pulong apan anaa ang buhat. Dugang pa sa misay sa Arzobispo nga ang pagkamasinugtaron nagdala sa kalinaw pagsinabtanay og panalangin. Samtang ang nagsupak nagdala og kagubot busa ginasig diri ang tanan nga magpabiling masinugtanon sa Ginoo sa mga superior o sa mga Grikanan subay sa ehemplo nga sama ni San Jose nga midawat kang Santa Maria og nanalipod sa Batang Jesus. Giyatang usabog pagdagad sa Arzobispo gibugaton sa papel sa bana diya sa panimalay nga ang kabidyoon gila o sa kabalaang sakramento di ang bana gitawag nga nagpakita sa gugma o responsibilidad pinagi sa mga buhat dili lamang sa pulog ang bana gila nga haligi sa panimalay nga dunay lig-on nga barugaran. Tungod sa kinabuhi ni San Jose nga naghatag yun og debosyon importante ang mga bana nga magdebosyon ngadto kang San Jose aron mamahimong tinuuray og responsable amahan og ang bana gipasabot nga kung amahan maampon ang mga anak usab ang matutulan sa pagpaduol ngadto sa Ginoo. Mao nagasigon nato ang mga bana nga magdebosyon ni San Jose. Sa atong debosyon giyagan ang mga bana aron tiunay nga mamahimong bana ang mga anak nga makakita sa amahan nga debuted sa iyang pagkabana sa iyang asawa morespeto ug mahigugma sila pag-ayo sa ilang amahan. Dako kaayog epekto sa kinabuhi sa mga anak ang amahan nga gahatag og panahon alang sa Ginoo. Mga amahan punungan na ang pagbarkada-barkada minyo na ka ayaw biyain nga matulog ang imong asawa nga mag-inusara kay ang bana atua gasigilog motor-motor uban sa barkada. Be responsible, dili naman ka ulitaw. Be faithful to your marriage vows. Mga amahan, hatagi og maayo nga ehemplo ang inyong mga anak. Be prayerful kung ang amahan maampuon ang mga anak makabig usab ug madala ngadto sa pagka maampuon. Muna nga importante kaayo ang example sa mga amahan. Sa katapusan, gatagan usabog pagdagad sa Arzobispo ang kamaynugdanon ilabi na nining panahon sa nagsigabot pagpaabot sa Christmas Day gipanunuman ini matag pamilya gatagan og pagdagad ang pagbutang og mga Christmas lights o mga dekorasyon alang sa tinuunay nga kahulugan sa pagpangandam sa Pasko. Ilabi na ang mensahe nga maghatag pagdagad sa mga Christmas lights ang parol o ang pagbag-o sa kaugalingon o paglig-on sa espirituhanon nga kinabuhi. Ang ipagpangandam sa Pasko na hinaot usab ang Arzobispo nga matag banay magkatapok, magkahiusa
ug padayon sa pagpaningkamot nga magdala sa tibok pamilya ngadto sa Ginoo isip tinuod nga kahulugan sa pagpaabot sa Pasko sa pagkatao sa Batang Hesus. Samtang karong adlaw sab alang sa ikalima nga pagpaygayon sa Misa ni Galyo nga gipaygayon diya sa parokya ni San Isidro Labrador sa Calamba, Misamis Occidental. Uman sa Arsobispo sa pagpaygayon sa Misa ni Galyo diya sa Calamba, Misamis Occidental ang kora paroko si Reverendo Padre Fernando Didi Aguilar Jr. o Reverendo Padre Zaki Montifalcon o sa mga katawhan mga matuon sa ilabihan kadaghan sa mga matuon sa Calamba nga mihiusa miuban sa nagpanayon nga Misa ni Galyo sa magpangandam sa pagkatao sa Batang Hesus. Alang sa DX Teresya Medyo Kampanang Radio Simba, W. Manuel Ronquillo Jr. Uduyog si Kasi 75 nga jubileo sa Archdiocese sa Ozamis na sa nagbayan.